Drama presents Handumanan sa Kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Bea. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan sa bawat sandali. Ano pa daw sayang kaagi karon? Makining usa ka babae nga nagtago sa address sa Bulacau, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Bea. Ikapoy na ba igid ko aning kinabuhi, ha? Ha? Ikaw pa'y mo ingon, ana, ha? Nga kung buot, huna-hunaon. Ibuling sa? Nga nung nagkalisod ta? Ay, sos! Pasagilala sa di mo ako pagsugal. Mo na lang ganin ay kalipay Kuya paminaw ano nilang mga magpapasigig away, eh. Muato ko silang gaw din, Nobi. Ako sa amo lagaw ko. Ha? Asa man di ka? Nagunsa man ka Dennis Bukid. Pahangin lang. Huwag ko ganahin nga naminaw sa kumama Sige lang away sa papa. Bahin sa unsa man. Bayan sa pagmahay ni mama. Ngano ko nga nanganak pa siya nako. Ako may gibasol niya. Nawa siya mag-enjoy sa iyang pagkabatanon sa una. Kaya karon nga gusto siya nga mulaag, pugnan mo siyang papa. Nagpariha lang taani. Oh, kaya naman na ikaw. Sabali sa problema ni mo sa inyo. Si mama magpapa. Oh, ano man? Sige glalis. Bahin sa kwarta. Mao na niikyas ko sa amo. Dili ka tawag problema nga itong mga isig ka pamilya, no? Mao lagi ka? May pag mag-inom ta. Mayo pagaw. Lami agis hangin dinis bukid, uy. Mulang. Nya, makarelax pag sa utok. Tinuod. Gaw, unsa ka kung mamahawa na nakat sa ato? Ha? Kaabang na tagbay, doon sa tong trabahoan. Nya, mag-usal na tagbay para dilibog at ang abangan. Bitaw, no? Sige, gaw. Mamalhin ta. Aron sa dili na ta magsige kadungog sa mga yaw-yaw sa mga ginikanan. O ba? Namo yung doon sa trabahoan? Oh, Doon rin kayo nakapabisita rin, ha? Bisita niyo kayo mo, ha? sige ba? Yes! Sige, ha, Bia. Ako yung bago na kayo. Duty pa ko. Bye-bye. Sige, bye. Isa itong gusto mamisita ni mo? Ay, katong dugay nang nanguyab na ako ba? Di ko masugot nga magpasud kag lalaki din ha? Unsa gaw? Naunsa man si Dino? Anong kalit man ni siya kausap? Bahala siya eh. Di na lang sa kumusupak para way samo. Sayo ko mo pa uli ron Murag naglain ang akong lawas ronda.
Unsa man ron? Naipapay nga bisita si Gautino? Kamaayo niya, no? Dili ko pwedeng mudawat og bisita, niya siya pwede magpaanhi. Mula ka ako balik. Laayaw mo inam nga maurang usaw eh. Naanad ko nga naa si Gautino. Siya may kainom na ko, permi. Siya ang akong best friend. Pero, busy man siya siyang uyap. Mao mag-solo ko nga mo inom karon. Ubay-ubay gini ako nainom da. Sigaw din na, nag-chat. Unsa may gisend niyang picture? Nag-inom sa siya. Bahala siya. Dili ko mo-reply. Pahala ka. Naabot na yung kusbay. Ay, nauli na ka. Oh. Yan ka? Wala ka mo reply sa akong chat. Yun ang day ka nga ikaw ra? Or, basig na kay kuyog? Kuyog ni mong laki? Naunsa ka ka? Sulti na lang, good. Yung may uyab na ka. Pawang wa na ka makikinom na ko. Unsa na yung problema ni mo, Dino? Ngano kung makastorya, makamura makagakumbana, ha? Kaya mahal na ti ka. Unsa? Nabuang na ka? Sorry. Igagaw tayo niya, musulti ka na ko, ana, ha? Sorry. Nadaan ako sa kong inom. Katuog dito para mahuwasan ka. Sige na lang ginugpalik sa kuna-una ang gisulti ni Gautino. Naunsa man to siya. O naunsa man sad ko. Manong apektado makayo ko. Kalimti to, Bea. Gaw din noon sa guni. Ngayon nahipos mo kasi mo mga butang. Bali na ako pinuyanan. Unsa? Pila ka buwan na nga, wa magpuyo si Dino din eh. Ganun mo rakaw ang mga kaayo. Tungod ba kay naanat ko nga naapermi ang ako igagaw? Kumusta naman ka siya? Sa syudad kay kaslunon man imong igagaw, giimbitar ta. Kinsa nga igagaw ma? Si Earl. Aw!
Abi na kong si Kinsa. Sige ma, kanusa man ang kasal? Asam ka sigaw din, no? Dili siya invited. Pero, ikaagaw man namang duha si Earl nga mo ikikasal. Taas sa pagliog ni mo ni anak. Kisabay gipagita di mo. Sigaw din, no, ma? Ay, dili na tumuan ni uy. Kay dili man dayto nato igunsa. Unsa? Unsa dili igunsa, ma? Anak ra siya sa asawa si imong uyuan. Pero dili ang imong uyuan mo itinuod niyang amahan. Sa ato pa. Dili rin may mag-agaw ni Dino? Dili nak. Huwag di ko mahimutang. Gusto ko makakita niya. Gusto ko makikstorya ni Dino. Wala ba ko'y contact number niya, ta? Ma! Naitaw! Hablihisa, kinanglaba ko. Naana! Dino? Pia, Ganito sa ko pamati nga nakakakus ko niya. kimingaw na kay ko nimo. Dino? Sulti ko sa tinuod. Kimingaw ka basab na ako? Nagpangita basab ka na ako? Mahal basab ko nimo. Oo. Oo, Dino. Mahal di ka. Mas mahal ting ka, Pia. Pila ka tuig sa kong in denial sa akong pagalingon. Yan na ako gibati para ni Dino. Pero lagi, tungod kay mag-agaw mi, gibaliwa ni nako. Pero pagkahibawan nako nga dili mi kadugo, wa na nako mapugni ang akong kagalingon. Og hangtod karon, malipayon mi sa usag-usa. Naana ko'y best friend, ig-agaw, og uyab pagyud. Dili na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN.